Yo mga kabarangay, chuboy Papa Bam, asa ko karon? O tag na abi. Naako diri karon sa may Ipunan, ang main branch sa Bakas and Grill, ang sabaw makatagbaw. Karon competition nga ginapilan. Ubay-ubay naman sir. Unsay naa karon, naa di sila Bakas and Grill Video Key Challenge Season 2. So imbis judge ko, nahimo kong host kay absent pa ng host. Kauban ako sa papatong. Siyempre, in partnership with Barangay FM 100.7 ta diri mga kabarangay, maong naami diri karon sa Bakas and Grill Ipunan branch. And atangi ang atong season 3. O upcoming na siya ha. O diba, ingani kabibo ang mga staff sa Bakas and Grill. Bisag asa mga branch, it's either sa Gusa, sa Patag, or diri sa Ipunan. Lami pagid kila mga pagkaon mga kabarangay. So try, masig wa ka try ba? Syempre only here at Bakas and Grill. Sabaw nga makatagbaw.